sa baybayhang kalbayong city nga malinaw ang dagat hangin tikang nga sa marsi mahumot ngan malimpyo ang kahanginan adlaw nga masidlak langit nga asol dito wala akong kasing-kasing pirmi na uul-ol mga tawo mabinuligon may paguru sa kalsada malinaw waray kasamukan nga guba habuntag may tingog hambalud nga nahampas naghahatag hinkalinaw wa akon nga ginahanong ko pirmi nga grasya halbayok ko syudad nga matahong tahimik nga dapit pero progresibo ang dalaganhan panahon malinis ang palibot malinaw ang katubigan ikaw ang gugma nga diri ko papabayan oh kalbayog akon pinalangga haimo nga syudad nakitaan ko ang tinuod nga kalipay nga wawaray ka Paris nga iba habang ang phones nga naguuran hingkatahom ha merkado makikita ang kadaman mga produkto presko bungahan umang ang pangisdaan progreso nagdadangat damo ang oportunidad pero ginbabantayang gihapon ng kalinaw ng katahom han syudad kabayok ko syudad nga matahom tahimik kadapit pero progresibo ang dalaganhan panahon